Hi, si Marang Hilin eh. Hi, diyan na pod mi si Marang Hilin og sila Aisa og si Mayura. Tanawas Mayura, giat danog kamote siyang pag-umangkon. Tawa ka mangilog si Aisa nga. Guys, kay di naman ko nung pauliin sa bahay. Gihat na naman ko kabuti dali. Ay, mangilog! Ako ba ni? Kuning palit. Di, kay abi man kong daghang itang gamuting gamada raman di ay. O, timbangan naman ang 2 kilo mo, di ba? Ang timbangan daw gaw. Aman. Nalisod sa bahay. Paano doon ilam long? O, sobra yun. Ay, sobra. Timbangan isa ko plato ay gini ka mo katulog bata. Hindi ha? Ang plato to sa babo. Ang plato. Ito ala babu. Sa babo git sakop. Dai tong tong. Ano yung batanglong? Timbang pila ka mo sa kabuk, pila ka kilo sa Timbang kabuk. ta timbang. Kapag ni plato ni. Plato. Mura mangnaog kamuti ang mga limbaro. Diring dek. Di sa alo no ti ubos. Nas lababo do. Babu. Naigit Nang stainless balong. Pakita. Uy. Insik mo pud na. Kana kana. Oh, Di na mo. Ito usa. asa. Barok piti. O teka ko mo tukos ka helin mo dali ko kamuti. Ja. Kanana ko ngasa. Hoy! Kana. Aisa! Di na mao. Mura ka isa. Mo pagi buto. Aray. Kanay ko no. Ayun. Buting ka may gibuga kamuti. Ilik gid ni ja. Dili na. Napingkong ng hanggamat. Wag be! Ana! Kilo, isa? Ala sa kilo ay. Ala. Buang na sa kilo. Sa kilo guys. Aga sa? Sa kilo guys. Sa kakilog, 1/4. Hawa na isa. Nabili na ha. Kilo. Yun ay. Labot nang, ha? Hadyo gilabot. Kagihingan lang na. O, di ba? Nagpasok 3 ka kilo. Nagpasok 2 ka kilo. Isi. Nakabuayor. Mila. Tulog. Tulog nila. Awasi. Bihal mo ka. 40 man. Nabulok ba mo? Di ba ko maghihap? Dili mo na imong gan. Alay na mo lang. Sakto bitaw na. Tulog na. Tulog 5? Tulog lima. Bitaw. Tulog 5. Tulog ka kilo og 5? Tulog ka yung 5. Naganggi palit kay ba't man ka kilo? Ay, apa? Oh, duha di ay. 2. Kuhay na. Kuhan ko na yun. Saan sa naman mo? Di ba masilbog ang sako ng anak, di mao. Gilo na himong kuha. Kuling ka. Nagdugay man, ibuhat na buhat sa init. Nangamuti pa man din. Namuti pa man. Kulay. Kuha ni isa. Duha ho. Ayor. Ate pang gagmayor. Siya. Ako sa pang dagkakuha. Ang dagka ko ko ayon. Agaw kay. Mali pa itong pag-aling sa ganagang kamote. Ano yor? Paita Prita Garcia. Uy. Yan na, maban ka day? Magtunok ko sa kailangan niya. Ana. Sira. Di ba nga? Ano ba? Buwi eh. Yan. Kalata ay. Lagpas pa. Tulog ano naman. Mahungag ba mo pagaling na? Ang ipos na ha. Tulog na mag-ano. Ana. Tama na kay Lois manang. Gini. Ito ay basta Herlin. Ida ng kaping tuwa lang ha. Tulog upat. Ni. Ipat. Di ba nga mo isa? Sakto na no. Bayan pa rin ang Aray ayor. dako. Ayun. Kita kang din. Minakang mayo na ay naghatod. May delivery. Ay ho. Magkapin ko nun gahapon. Aga, may naghana. Eh, maura din tanang. Lagpas na mag-imog. Mama oras na dai. Lagpas na mag-imog ko anang. Pinagabuhit. Dagkawin mo. Mamaura lagi ta. Dagkagi mo. Daghang imo kay ning lagpas. Tulog 5 mo kayor. Mga mo lagi hindi ka mamana ng kamuti magilog. Ay pasatun. Timbang, di ba ka mao tulog 5. Kuha pag timbangan, di mo naghapon ka mautimbang. Tulog ka kilog 5. Naday nga Ay kayo. tulog lima. Mayor. Tulog mga kilog to nga. Dito tayo nagtimbangan. Hay lima yung tulog ka kilog ganun. 3.5. Ang pasabo, 3.5. Mapagay na. Ang manam kong bayad, lagi kaway.
Uling! Kuha na guna, tagarag 20 pang... Kuha Tayo na 20 rin. ah. Pang juice. Tayo 20 ng bata isa. Ala, Hala. nag-20 ta. Nangatro ko 40, oy! Ikaw, aglapok si mong mama? Nangatro ko 40 kanina. Bayag mo tos kamuti. Bayag. Lagi, saan may ba yung 20? Ini mo ba ni mo 20? Dapat 40 rin tagin mo. Agi mo, gibayin ta, uhaw na kilo, bayan ta mo 40. Sana lo, mas mayo ni mo, patagaw na kag 20 kay pang juice ko no. Kay uhaw. Uhaw ko na lang. Uhaw. Kay kuno para juice. No? Para pagkaroon ka mo tesa. Ay, tinanong ko ko. Imo ba ng tuwad? Kakasi na na India. Kakasun. Nay, Bunawang na kang kayo ngita. nagaraw, Nay! Nagaraw. Kaksun mo na pa yun, no? Dito pa kakasto ha. Uy, unod na. Tagay ng batag 20, kinagsuot kay bayit kunog juice. Ituklak. Kay giuhaw nagbinaik. Huling nga, abi kong naapa. Hanapa. Dugay na dugay. Hanapa. Naghapong gagmay. Manunugay kay nangamuti pa diay. Di, diha ko ni... No. Mga anak dito gahat bilin pa. Papangamuti ka bilin nita. Ato, abo salong? Ha? Ang inita? Samok lagi mo ako na ba nakaangin? Ikaw man din nagkaangin. Cha. Mas mayroon na ina ko. Bahala kagmay. Di, kay... Diha, mo to gahapoy dihi gagmay. Tapos mayroon na kayo kuno gagmay. Kaya 20 isa. Ikaw man din nagkaangin. Limbaruka ka. Ayun, masasag na igagmay kuno sila daan. Mga gisugo. Sa kaning dadan kaya kawaton dyan ni Manang. Dahil tinangan. Kaya ikaw na dahil tinangan ko. Kawatin pagtuong na kamuti. Mayor, malipayon na kay hakdaran ning mimong kay iyawan ko ng baka. Joey, Bitaw. Madulong pag may mo og taga Thailand na. Tagal din man, hinuna. Si Mark Prin. Alam mo siyang lipada yung mga asawa ko, may kong baka kong kabaw. Nakainin yung magudto. Kado, sugot kado. Imong tita, mga asawa ko ng mimong. Ha? Kaila. Katubang tao na naghapon. Linggo-linggo na tubang katay. Sagot ka? Oo, na ni Jo. Ha? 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 Love you, Nainin. Daday, kay bisaan naman kan harong tataod. Ano na kadani? Gado pa buzag ni nanay. Ano naman sa'yo si Bit-Bit man? Ano yung init ka dyan? Kasi pa ko nito. Ano po? Ano po madri? Kung madri day? Awi, uri. Lingkod? Mayor. Kisingan na to? Ha? Kailan lagi ka? Ano, mutag buri ka? Marsala na dito kay wadi lang lingaw dinig di mga mutag Maduro man pagpagkalingkod. pasugo. Cellphone. Hindi awa man kanina salamat. Salamat, along gande. Along, anong bang nila? I love you. Ina ko no, ikina ko no. Ayan na. Uy, I love you. Love you, along gande. Ay, kilig mga magawan ka. Sabi pa lang. Masa day? Mas ba? Os ba? Ay, pertahe kayo ni Junaw. Ay, Ha? Ano yan? Kata, ina sa Ala, mo wala ka ora ba ko way ko way chicken joy. Ay, daga init. ina sa I love you day. love you, gande. Sana all. Sana all. Di mo mo tuo. Tuo ka dito ngalyan kay bo na mi ga. Junaw day. Nexian. Day. Sabihin mo kay kuya I love you. Do di kaingin. Ayan na. Kata sa ganit Junaw, di ka kuwag man rin. I need you now. Kusga. Likse, happy birthday to you. Sa- Birthday mo, Likse. Birthday mo kuya Joy. Kata si Ajoy la. Happy birthday, Kuya Adoy. Kusga. Kusga. Kuya Adoy, happy birthday. Happy birthday, Kuya Adoy. Plaki na niya Joy karon. Ikaw ay di ka muglit niya Joy ay. Di ko. Ay, wa man takakaon. Diyan no ka naglimbarok. Ito was ano. Denang. Ha? Mag-birthday ko nung ugri ka ka. Di ko nung do ako nung nag-birthday. Di ko nung namuto. May great mahitabo. Mil ada pud mo. Jo ko mag-birthday wa man ko ipaka di ko sugritan. Di pod. Napay kamot niya isa mura kamot og maestra. Ikaw may among dingagon. Tingagon. Di na po na. Nagumari niya na kay init. Agoy na, hindi na ko kamadutlan nang. Tinabitaw. Tanaman. Happy birthday, Snaile.
Ha? Not today, can't protect. Wala ko sa nga dali. Ala, kisa. Aso lagi. Hoy! Buka na. Sadawan kaliksi. Sadawan kaliksi. Sasawi, kantahe. Katawa naman si Bili. Sasawi. Hindi. Hara, alin na. Lato nga rin. Ayaw, likse. Buwag ka. Hoy! Adaw. Bilikte. Kamu, di ba ko ano? Abi ko gilabtan pa, di mo di. Sab. Pero gingana na yor. Tagaig isa day. Isa na yan. Daghan bitaw imo. Daghan ang madridani. Madriliksi na, madrialyana na. Oo nga na nang madriha unja. Puong na bitaw ay. Puong na. Baho na ba na? Simuta Lixian, amuyin mo. Lixian, Ala, amuyin mo. tilasa na yung bilat. Likse. Pero na nga kang along day. Italiano, di ka. Ringo ba ni kayan? Day, pero na nga kang along. Diyos alang duranti. Along, Ganti ba na? Pang Ursale. Pero sa niya? Siano izay na siano. Siya no, og nung sinyo. Kisa man. Hala, Patay. Na. Nyati na. patay kang sita. Sita. Lakaw nga rin day, aglulipap. Talagi diyang daghan, gibidya na po, nalaos na. O, day.